So maayong buntag to the people. So nindot kaayo nga atong panahon karon to the people no, na nice kaayo ang panahon. So kini di akong isudlan basig matingala mo unsa ni siya mo o dinhi nga amo ang chapel diri sa Kantungaw. Ang among patron nga si Senior San Isidro Labrador to the people. Ing ani sad kanindot ang view sa babaw og sa kilid sa among chapel no. Grabe ka fresh siya hangin og lagyo jud kay ni imong mga silingan to the people no. Ing ani siya kanindot ang view. Unya natingala ko to the people no kay ang diri nga side sa amo is landong siya. Unya dito sa atbang is grabe ka init siya. Mao di ay to the people kay ang kilid di ay ang babaw tana. Dag-om siya kaulanon og kainiton no sa pantay-pantay lang ni siya to the people no. Ingan siya ka nice ang view sa amo. Lagi lang siya sa silingan pero peaceful. Nasa di mga kahayupan diri to the people no na ay si mga kaningos tas sa kabaw diri gibatan sa kilid kay pelandungan sa siguro kay grabe man sa init ka to the people. Unya ang kilid ani to the people among giagian mao na ni ang Hacienda Herrera man siguro tawagan nila no. Daghan kay ni siya no, dako kay ni siya nga solar nga area diri sa Hacienda. Unya karon to the people gibiyaan na jud ko sa pagmangkon to the people so ato siyang gukdon kay grabe na siya kapaspas og lakaw karon kay gikapoy na jud kuno siya kay naa pa siya sa lugar sa Kantungaw. Kantungaw pa ni among gihatakan to the people no. Ngani kalayo siya karon to the people gikapoy na gyud na siya nilakaw no. Iyang gitaong gilingkuran na. Unya kini di nga balay to the people mao dinay balay sa Americano nga nagpuyo diya sa babaw sa buntod no. Unya ang CIC nagpasaminto aning dala na mo diri paingon sa Ilaya nga among destination karon nga nice kaayo iyang gipakuan no gihagdan-hagdan gid niya to the people no. Nice kaayo siya to the people og naa po na siya gamay nga bridge diri no. Di ba sa ka-social siya diri to the people ug naa po na siya kuan diri kanang gitangki mo na tangki to the people man ay imnanan sad sa taga Ilaya og gababay-babay na ginakong pag-umangko to the people kay gikapoy hapit ang kuno siya maabot sa ing destination. Unya nakakita na pud siya area nga na siya tabay. Ang kanang tabay to the people is mao na ang diri sa amo ang mainom nga sa ubos is sa inyo nga side is mineral water. Mo ni mineral na mo diri to the people grabe ka fresh og kalami na og katamis sa tubig no. Mao na daghan ka siya tubig og tubod kusog ang tubod diri nga side. Unya karon to the people na nami sa Patagan di ba? Mao na ni ang Ilaya to the people no. Nice kaayo daghan siya balay-balay na. Napin jud pinakadako kana nga side. Dagko kay na siya nga balay no to the people no. Mga arangan pud og mga panghimutang mga tao diri na mga rich kid nya lakaw na pud ta paingon na pud ta dito sa atong lugar nga atong adtuan layo-layo pa gid ni. So karon moagi na pud ta karon to the people no diri na sad mi moagi sa sapa sa Ilaya to the people no mo ni agianan ni diri to the people sapa ni siya nga dako to the people magiag sakyanan to the people magiag motor basta magiar di siya to the people no nya kung muuwan sa net siya to the people no mukusog mubaha gid ni siya to the people. Unya di nan siya maagian diri to the people kay wa man siya taytayan diri to the people ang ilahang aginan sa nga motor diri to the people isa sa pa man gid mag-agi to the people no mo daghang mga bato to the people mga kahoy daghang kahoy diri to the people no. So ang yani kadako ilang sapa no makuyawan kasad ka ikaw moagi nga ikarausa to the people kay ngit-ngit ra ba siya. Nya nice kaayo diri sad sa ilang area kay naa sad sila mga tanom-tanom nga lagot mo na pud sila talong naa sila kalbasa naa pud sila kanang okra ngani kanindot sa Ilaya no. Unya karon to the people na jud mi sa area so iya na ginang gitik up na iyang payong no kay duol jud kaayo mi. So karon naa sa area sa silingan sa kong igsuon no nice kaayo ni sad ilaha diri kay naa sila mga babuyan nindot kay lang baboy dagko kayo para buyag in town hasta nasa sila yung mga anay isa ka buok cute kayo no na sige siya hanagad sa rambutan jud na to people nasa ni mga ero diri mo sugat no mga cute kayo mo ni si Duna og si Arky. So kana nga side mana ni balay so mosulod na mi sa balay ko igsuon no. So kini mao din ni balay nila unya karon kay magpangitaon na namo ang ero nga si Makmak katong balbono namo. So naa siya diri nga side nga kwarto mao na si Makmak na to the people mawawon kina siya nga ero mulambing ra na siya karon taod-taod. So mao na gini mong dagway sa akong pagumangkon no gikan sa paglakaw-lakaw pag paingon diri sa among destination sa Ilaya no. Grabe kasingot na pero naluya na ginang usa no pero gilaban lang gyapon. So salamat kaayo to the people sa pagtan-aw sa mga video.